Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril? Salamat, Sara. Unom ka mga estudyante sa Davao Oriental State University nga nag-on-the-job training sa Central Mindanao University sa Bukidnon ang samdan. Human mahulog sila sa gisakyan nga truck. Sumala pa nga igo lang ng hits og sakay ang mga estudyante sa maong truck. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Unom ka mga estudyante ang samdan. Human nahulog sa ilang gisakyan nga elf truck sa barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon, pasado alas 8, Miyerkules sa gabi. Sa investigasyon sa Maramag Police, 55 matud pa ka mga estudyante sa Davao Oriental State University ang mipara sa elf truck aron makisakay pauli sa ilang boarding house sa Central Mindanao University. Pagsakay nila, 55 kini sila kabuk na sa likod. And while going paingon no sa dito sa gate sa CMU, allegedly kining fence siding or kaning side railing sa maong Isuzu Elf no is natangtang kini ang iyang lock ug didto nahulog ang unom ka buok ka mga estudyante. Gilayon silang gipandala sa ospital. Usa kanila kritikal tungod sa grabing samad nga naangkon sa lawas. Subay sa request sa University President sa Dorsu, gi-refer siya sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Samtang nagpabilin pa sa ospital ang laing tulo ka mga estudyante. Hinuon anaa na sila sa luwas nga kahimtang. Wala na sab kuno nagpasaka pa og kaso ang mga ginikanan sa mga estudyante. Ginapangayuan pa sila og pahayag. Sa pagkakaroon no aduna namang goy amicable settlement between the families of katong sa mga students nga nahulog o between the driver. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.